Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo manaa kaninyo. Maghinusol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios ang makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kung nakuuyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan o tagita sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Kahit sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami tungod sa imo himaya. Maya sa Diyos dito sa Ang Hesukristo bugtong anak sa Amahan. Noong Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalimutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Ama, kawata ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alangdon, o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himay ng Diyos Ama. Amen.
Maya sa Diyos dito sa magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga ang tinahod nga pangaliya sa maymayaong Berin Maria makatabang unta kanamo og liniyukan sa iyang panalipod, makasugakod unta kami sa pag-abot sa bukid nga mao si Kristo nga buhi ug hari uban kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana mitunga si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel ug miyukbo siya sa yuta ug gibutang niya ang iyang naong tunga-tunga sa iyang mga tuhod ug mingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon, tan-aw ngadto sa dagat. Milakaw siya ug mitan-aw ug mingon, wala ako'y nakita. Ug siya mingon, balik ngadto sa 7 kahigayon. Ug sa 7 kahigayon mingon siya, may gamay nga dag-om nga ingon kadako sa kamot sa tao nga misaka gikan sa dagat. Ug si Elias mingon, lakaw ug adtua si Akab ug ipaandam ang iyang karwahi ug palugsunga siya kay tingalig hiabutan siya sa ulan ug wala madugay na itom ang kalangitan sa mga dag-om ug hangin ug may kusog nga ulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Agaka kami o Berhen Maria ug magsunod kami sa imong mga buhat. Virgen Maria, ug magsunod kami sa imong mga buhat. Ginoo, kinsa may makapuyo sa imong templo, kinsay makapuyo sa Sion, ang balaan mong bungtod. Virgen Maria, ug magsunod kami sa imong mga buhat. Siya nga nagtuman sa imong kabubuton ug nagbuhat sa matarong, kansang mga pulong matinud-anon. Ug magsunod kami sa imong mga buhat. Dili niya pasipad-an ang iyang mga higala, ni butang-butangan niya ang iyang isig kataw. Agaka kami, O Virgen Maria, ug magsunod kami sa imong mga buhat. Ayra niya ang nagsalikway sa Dios, apan pasidunggan niya kadtong mahadlokon sa Ginoo. Agaka kami, O Virgen Maria, ug magsunod kami sa imong mga buhat. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan. Ug nagpuyo siya ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak. Gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, ngani sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuaw, amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo mana kaninyo. Gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Unya sa Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit o Ginoo sa yuta, nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man, ngadto sa mga walay kahibalo, ang imong gililong sa mga maalamon, o imong gililong sa mga makinadmanon. Oo, Amahan, natuman kini, kay maumay imong gusto, ug maoy imong pagbuot. Ang akong Amahan, naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawas sa Amahan. Ug walay nakaila sa Amahan, gawas sa anak. Ug kadtong mga tao, gabuot sa anak, nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod palihog. Mayong gabi kaninyong tanan. Ang pangaliyo po o intercession ni Maria alang kanato nga mituo sa Dios Amahan, pinaagi sa iyang anak nga si Jesus. Ang mga pag-ampo ni Maria, epektibo kaayo. Tinuod gayod, nga moampo siya kanako ug kanimo. Labi na, kung musimba ka sa Dios Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tinuod, mura taog, malingaw ug maayo sa buwak sa iyang litrato sa imahin sa Malgabirin Maria, pero giyahan ta niya nga mosimba kita sa Dios. Mosimba ta sa Dios Amahan, Dios Anak ug Espiritu Santo, kay mao kini ang iyang gibuhat. Agaka kami, mahal nga Birhen Maria, ug makasunod kami sa imong mga buhat. Malingaw tag pamicture, no? Sa decoration kanindot lagi kaayo, no? Ang gwapa kaayo mahal nga Birhen, pero iya tanggiyahan nga mosimba kita. Og ang picture sa iyang kamaayo, ania sa kamaayo sa atong pagsimba. Og mahimo gayud nga real, epektibo ang iyang pagsimba sa Dios alang kanimo o kanako. Agaka kami, o mahal nga Birhen Maria, o makasunod kami sa imong gibuhat. Si Maria, anak sa Dios Amahan, ang nag-una nga anak sa Dios Amahan, sunod ni Jesus ang Diyos nga anak. Si Maria, anak sa Diyos Amahan, o inahan sa Diyos. Inahan sa Diyos nga anak. Maong ang iyahang pagsimba alang kanako, epektibo kay dunggon gayud sa langit. Kay anak siya sa Diyos Amahan, inahan sa Diyos nga anak, o esposa, spouse of the Holy Spirit. Mao kana si Maria. Nga, dili makabalibad ang Diyos sa langit sa pag-ampo ni Maria alang sa mga anak nga mao kita nagdibuto
sa katinuod o kagamahanan sa Dios pinaagi kang Maria. Munang dito ta sa Dios, musimba ta sa Dios. Dito ta sa Holy Trinity, Santissima Trinidad. Yamingon ta, Mama Mary, iampo intawon kami ng among pagsimba gikan gayod sa among kalag. Ang among pagsimba nining Dios nga gamahanan, labi na nining santos nga misa, gikan gayod sa espiritu ug sa kamatuoran. Ug mo nang niingon dayon nga dili gyud mahimong dili madungog ang pag-ampo ni Maria alang kanimo karon nga miingon, himo ang akong pagsimba tinud-anay nga pag-ila sa Dios Amahan, Dios Anak ug Espiritu Santo. Nya dayon iampo ta ni Maria nga mutabang puta og ampo sa atong mga kauban, labi na tong wala mutuo or nagkadluya ang iyang pagtuo. Og ubay-ubay dinhi sa kalibutan nga nagkaluya ang pagtuo. So uban ni Maria, muampo usab kita ngadto sa Dios alang kanila. Gitabangan man ko, mutabang pud ko. Gihatagan man ko, buhatag pud ako. Agaka kami o Birhen Maria ug makasunod kami sa imong mga buhat. Inahan sa kanunayng panabang, kami usab mahimong mga anak nga magtinabangay ug mao kini ang simbahan. Siguro bisag uwan ka ginina ug uwan hantod karon, mianhi ko ha. Pero ayaw kalimti ang katong wala makaanhi. Iapil po usab ug ampo. Malipay ang Dios Amahan ug ang Dios nong Inahan. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, bagubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak kabugtong ang Ginoo nato. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, gianak siya ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang siya sa krus na matay ug gilubong, bikunsad sa mga minatay ug ampo. Katuluan law na banhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik si aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing wala na'y katapusan. Magampo kita ngadto sa Dios, nga may padayag sa iyang gugma alang sa mga gagmayng kabataan. Masaligon sa iyang may gugmaong pagpangga, muingon kita, langit nung Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, muhatag og linaing pagtagad alang sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maminaw sa mga panginahanglan o sa mga singgit sa ubos nga mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang mga kabataan, makaila sa Dios, pinaagi sa atong mga pagpanudlo o panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag og kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-atiman ug pagtagad kanila nga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami. Nga ang tanan nga matuuhong nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kami.
O Dios, among amahan, gihatag mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, pinaagi sa imong masunuron nga alagad, ang mahal nga Birhen Maria. Itugot ngang among pagsimba kanimo, mahisama sa pagsimba ni Maria, kay nagsimba siya kanimo sa Espiritu ug sa kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dagon ikaw, Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kagikan sa iyong pagkamagyatago na dawat na maghahalad kanimo kinimpan ngamot sa iyong taginama sa kamot sa mga tao, mahimog kinikalanon. Yes, Dagon ng Diyos, ang Diyos. Dagon ikaw, Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kagikan sa iyong pagkamagyatago na dawat na maghahalad kanimo kinimpan ngamot sa iyong taginama sa kamot sa mga tao. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako og inyong halad sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan. At alang usab sa kapuslanan sa tibok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami, nga mga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imuhang panalangin, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpasadungog ug pagpamalandong sa kahimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunay Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyahang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nakaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanan nga katawhan nga mao sa Hesukristo among Ginoo. Hugbo sa uban sa mga anghel o mga santos sa langit,
Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagahani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kini ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu o pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pain. Bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Pipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bangko ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Luwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Pinaagi sa imong cross, ug pagkabanhaw luwa sa kami. Along paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, lukop sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo 14 among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo ug tanang kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumi usab ang mamaigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila amo ikaw daygon, amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagahom nga man, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mangayo kami kanimo o Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatangi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom hugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace. Sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawag sa sala. Kaluhi kami at agi kami sa kali. Kini mao sa Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay ng kalawat nimo, apan ipamulong mo lamang. ug mamaayo ko. Humanamo makalawat ang langit nung sakramento. Mahimo unta kaming angayan sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtuo o pagtahod, nagpasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Kini among gipangayo,
Pinaangin ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Dahalad na ang santos nga misa, manglakaw kita diyas kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.